Orasyon bitok-bitok. Ang tambalan pangbitok. Grabe na gid ang akong power sa papanambal. Atong miagi usa ka babae nagpatambal naglanyang kabuhi. Nireklamo kay wa ko namawa ang iyang kabuhi. Ambot na. Basta ko padayon ko sa manambal. Orasyon bitok-bitok. Basta dili ta mo atog ospital. Kay kanang ospital, mahal ka nag mga bayronon unya. Mura magkaibawan ko sa imo. Bas. Kinsa sa ni iro din ko kuyo. Ato asa na iro. Oh, tuwa din na. Sikod pamuhi ana. Unsam di pamati nimo di ay? Dahil na akong lawas. Dahil labad yung ulo. Nalipong na ko. Asa na dito pa dong. Sa hospital ko dalaba kay labad kay kong ulo. Kanang hospital para na sa mga operahanan, sa kanang mga grabe na kay kanang mga putol ng tiil, mga putol ng kamot. Wa man na putol mo. Adto lang ta dito sa katong nay mananambal ya unahan kay barato na. Ilakawan na. Di duol na kay duol. Babahon ti ka og saman, bababa ka kay na naman diha sunan, diha dapita ay kana diha. Oh, ang nindot diha herbal. So walay mga antibiotics. O di pa na makuha ng imuhang mga kidney diha, dili makuha nag kidney stone. Mga na ba? Ato pahapid-apyuran na nato ditong mga kanang dahon-dahon diha. Wala balay nila. Mao gani na diha. Oh, duol na. Sa hospital na lang. Kaya para sure maayaw ko. Dili lagi ka, maayo man tuod ka pero na sila ing sakit kay antibiotics man na. So naay side effect. Oh, nya gusto ka, maayo ka nya na sa kay bag-ong sakit. Oh, dili ato ra ta dito kanang dukdok kag mga bayabas, sampulan og mga dahon similina. Ana ba? Herbal. Ano dili? Dali. Ginagawa mo. Bitok-bitok nga orasyon. Grabe na gid. Nagkagrabe na gid ang akong power pagpanambal sa akong orasyon nga bitok-bitok. Ayo. Ay, jackpot na nag-ayo. Come here. Ayo. Oh, dayon. Noy. Ay, Manambal pa ka, Noy? ay siyempre manambal oy. Pero pati na di ba ko mo tambal og lalaki, babae man kong tambalan oy. Dili ka na nga akong asawa. Ay mo tambal oy. Ay, apalingkuro sa tabi ka ng kasi di ko kaning malipong ba kay siyempre maglain sang kabuhi. Ako himulsohan ha. Sus, patay ang imong kabuhi na sa imong bugan. Ha? Mas bugan kinanan ako gining ano ba uting kayon ug kuuton. Ada nasbugan ng kabuhi. Sige. Ay, Halino tambal, Noy. Ay, kablaka kay naki orasyon nga. Orasyon bitok-bitok. Siya, higil. Hinahinay lang nga, kanalipong nga ba ka? Ay, kablaka kay akong tambalan ang iyang kalipong. Higda din, di ay nga nang higdaon na. Nade tambal nga higda. Nga ano ko binitiin. Uy, puti man di ani, uy. Oo, hinatiman gina nako pero sila na. Nakita ako. Wala. Private. Wala. Butang. Ako ko yung panuhot ha. Ano man panuhot ni mo, uy. Nyasa. Ay, nga naman, sir. Kanong diha man na ading sa panuhot. Ani, uy. Saman, ikay manambal og ako. Ikaw. Ay, mas maayo pa no ka nang adi ato sa kadapita. Ako'y bahala sa mong asawa. Ha? Maulian ni ron. Manginit ni maayo ron. Oh, di na pwede daran ako. Uy, bayo kay masuhong ang akong orasyon bitok-bitok. Sige, lalab. Kuan lang nga, sa tawag lang ko, o kanang unsay kanang naay sakit na kay nimo ha. Ako'y bahala ni. Sige laba. Ako'y bahala lagi ni. Balik ko Noy ha. Ay, sige. Pwede sa di ka mo balik. Ako ni bahala sa mong asawa. Mata ko. Okay na tayo kay ianag ang may ang imutin. Agoy, sa pagkahamos naman. Diyos baulan. Ako nung gunitan ng imong kanang kabuhi. Okay ra? Okay ra, murag lami-lami. Dira, manong. Alam mi no. Okay ra ka na. Okay ra, siya kayo manong. Ay, di lang ka gamay be kay harumawa. Siya. Dira lami lagi na dira manong. Kilok kayo.
Paglahi lang gining pagkahilot. Hilot, ikumukuot, uy. Uy, Ay, ikaw, isod. Ay, isod, ano? karon. Anak na may Ay, mar- paabi. Oh, anak, eh. O anak ba para dili lisod ikuot. Di na mo rin taon tambal. Uy, wala. Ano lang kinuutay naman. Kinasa po bugan. Pugat. Ay, nasa paduman, natusok manong. Ay okay roy. Okay ra mabulasot. Lasot binuang naman. Marok ginitawahan na da. Ani? Maunto ran. Uy, uy, uy. No. Okay na sige ha. Uy, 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 uy. Okay ra gino. Iduot ako gamay ha. Sige, manong. Uy, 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 uy. Agay! Uy, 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 uy. Eh, no, sa man na. Ay sa naunsa man ka oy. Naunsa wa pa ko mahuman og tambal. Hala, wala pa kayo minahuman gani. Oh, ay, ta, bahala. Nagyan mo human. Dito na humanon. Mangita taglaing tambalan na. Ay sa sir. Uli na ta. Uy, di kaayo gani ko lang. Uno, Wala ka akong sakit na. Ay, epektibo kay ko pa Ayaw noon, kinawatan. Aga ko akong tiwason. Ah, di na, di na tiwason. Tara, tara, manguli ka, tara. Manguli ta. Wait, di sir, magbuot manambal sir. Ah, magbuot ko nimo. Ay, nakauyon may mga asawa. Ah, nako, yun na, ma'am. Ay, Okay na ka. dai ba? Okay na ta. Balik-balik na dai haday. Ang balik, ang Ay, balik-balik. Ah, di na gin mi, mamay. Why, may tabong balik diri lab. Ano, manguli na ta. Why bayad? Kay murag lahi na imong panambal. Ali ay. Haka oy, magbuot man sa mananambal noon nga. Mao man gyud akong style pag panambal. Ug tabalan mga babae ra man sagol. Inaana na oras yun, bitok-bitok.